Mga estudyante, giingon nga nasudlan og daotang espiritu. Mga lungsod sa amihanang Sugbo, gila nga hotspot sa illegal fishing. Police woman mag-atubang og investigasyon, humandarak pa ng iyang bana sa usa ka buy-bust operation. Gikagubtan sa mga nasunugan ang mga hinabang nga gipanghatag sa mga politiko. May hapon Sugbog, Kabisayan, mga lungsod sa Northern Cebu giisip sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga mga hotspot sa illegal fishing. Ang mga lugar gihimo usab nga na mga transshipment points sa illegal nga pangisda gikan sa Masbate. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Base sa monitoring sa Operations Division sa Provincial Environment and Natural Resources Office, tulo ka mga lungsod sa amihan ng bahin sa Sugbo ang gipaubos sa hotspot tungod sa way puas nga illegal fishing activity sa maong mga lugar. Sa talaan sa Penro ug BFAR 7, nalakip dinhi ang lungsod sa Medellin, Daan Bantayan, Bantayan Island ug ubang mga kasikbit nga dapit. Ang mga lugar gihatagan og subsub nga pagtagad sa mga otoridad tungod sa kadaghan sa mga madakpan sa illegal nga pagpangisda. Gihimo usab nga transient point ang tulo ka mga lungsod sa illegal nga mga kargamento sa mga isda nga gikan sa Masbate. Giangkon sa Capitol, maglisod sila sa pagdakop sa mga responsable. Naagya po mo exist gyapon na sila because it's a very lucrative business man god. Kunya kung naatay mga pamuhaton nga mga actions, naman sila mga contra actions. So, but nevertheless, we're actually waiting for the patrol boats na lang yun. Nakigalayon karon ng Penro sa buhatan sa BFAR, Philippine Navy ug Philippine Coast Guard alang sa mga seaborne patrol. Gihingusga na sab nila ang market denial policy sa Capitol batok sa illegal commercial fishing activities pinaagi sa pagdakop sa mga shipment. Tinguha sa Penro ang pagtukod og local illegal fishing task force aron mas dali ang pag-ila ug pagdakop sa mga masupakong mananagat. To convene kani mga barangay officials and local LGUs bitaw for the creation of a local task force on illegal fishing. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Tulo ka dump truck sa gobyerno nga iya sa lungsod sa Medellin gidakop sa mga sakop sa Penro tungod sa pagkarga og anapog nga way dalang permit. Matod ni Attorney Chad Estella, way napakita nga delivery receipt ang tulo ka mga driver sa mga dump trucks. Sa report nga nadawat sa Penro na maligya og anapog ang Medellin nga way permit gikan sa Kapitolyo. Apan matod sa munisipyo, gamito nilang anapog alang sa mga barangay projects. I-refer sa Penro ngadto sa Provincial Attorney's Office ang naitabo alang sa pagpasaka og sumbong administratiba ug pagpahamtang sa multa nga tag 10,000 pesos. Wa mo tay gipili. Ang akong opisina is mo enforce man og enforce sa balaod regardless of who the violators are. Sige, wala nila. Bukas na ang U-turn slot ilawom sa causeway sa SRP alang sa mga sakyanan gikan sa Talisay paingon sa Mambaling Access Road. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gipagamita ang U-turn slot sa ilalom sa causeway sa SRP. Gididaan ang pag-left turn ngadto sa Mambaling Access Road ang mga sakyanan gikan sa Talisay. Gikinahanglan sila mo diretso paingon sa may causeway ug mo U-turn ilawom niini. Mato di Attorney Ray Gialon sa Cebu City Traffic Office, dili na mabara ang dagan sa trapiko sa eskina sa SMC side. Talisay unya ang gikan sad sa viaduct kay di naman ta mo tugot og left turning gikan sa Talisay paingon ngadto sa Vistil Road o Mambaling Access. Anang paagiha, usa na lang ang bantayan sa atong mga gideploy nga mga traffic enforcers. Mao na lang ang left turning gikan sa Vistil Road paingon ngadto sa viaduct. Daghan Kining habal-habal driver nga si Rodil Tugawin nagkanayon nga mas luwas kini kung ikumpara sa pag-left turn paingon sa Mambaling. Ngano, kung ditso ta dito at ta sa unahan mo left turn,
delikado ta kay kusog gyud naman ang mga sakyanan, mas maayo ari diri bahalag layo. Importante safety ang mga motorista. Matod sa traffic enforcer, mas hapsay na ang traffic sa SRP sukad nga naanay U-turn slot. Pon sir, nakasinati gyud ang paghuot sa trapiko padung sa norte. Kay ang mga motorist na baguhan ginuliktor na to diha sa may Distil. Pero karon naka-adjust na ang mga motorist mo tong dili naka. Alang sa pagiya sa mga nag-drive og sakyanan, mga barriers og signage gipakatap daplin sa karsada. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Libre nga medical check-up ug mga tambal na avail sa mga biktima sa sunog pinaagi sa City Health Office sa Dakbayan sa Mandaue. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. High blood pressure, sipon ug ubo, mao'y sagad nga balitian sa mga nabiktima sa sunog sa barangay Mantuyong ug Giso, Mandaue City nga temporaryong gipahimutang sa CICC. Matod ni Dr. Galileo Velasquez sa Mandaue City Health Office, usa sa mga hinungdan sa pagsaka sa high blood pressure sa mga edad-idaran mao ang kainit sa panahon. Wala pa karon. Samad-samad lang. Matod ni Dr. Velasquez, nagkuwang ang tambal nga ilang gipanghatag apan ilang gipaningkamutan nga mapud-apud kini ngadto sa mga biktima sa sunog nga adunay sakit. Delikado sab sa skin disease ang kabataan, hilabi na nga kuwang kini sa salipod panahon sa pagkatulog. Ang 69 anyos nga si Lola Magdalena Bakluhan nagpa-check up ni Dr. Velasquez girisitahan. Gidonor sab ni Lola Magdalena ang resita ngadto sa laing lamisa ug hatagan siya libreng tambal. Sa inyo nga isa kay mo dugo. Tungod sa init? Tungod sa kainit ka, panahon na ato. Kining mga bata nga dunay samad nagpatambal usal sa mga nurse aron malikayan ang infeksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gipasidunggan sa pundok sa mga negosyante sa Dakbayan sa Mandaue ang ilang mga karaan nga mga miyembro nga responsable sa pagtukod sa ilang organization. Kini ilang gihimo sa ika-50 nga anibersaryo sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry. Ani ang report ni Ray Pasaporte. Nag-abot ang mga inilang negosyante sa Dakbayan sa Mandaue sa usa ka kalihukan nga gipahigayon kagabi sa Oak Ridge Pavilion. Kagabi ang tinuig nga kalihukan sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry nga nagsaulog sa ika-50 nila nga anibersaryo. Usa sa highlight sa kalihukan sa paghatag og recognition sa membro nga niabot nag sobra 40 ka tuig pataas. Awarding of those who made business in Mandaue for almost 50 years now. There are many of them, more than 30 or 40. Of the Mandaue Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Gipapanumpa usab kagabi ang kapin 50 ka mga bag-ong miyembro. Matod ni Bosa, ilasab gipasidunggan si Norberto Kisumbing. Kinsa mo'y nagbugna niini, 50 ka tuig na ang nakalabay og ang President Emeritus Eric Mendoza. Prior manggod to the Mandaue Chamber of Commerce of Industry, the initial group was called MICA, no? That's why from MICA, it evolved to the Mandaue Chamber of Commerce. Ang akong apahan, si Norberto Kisumbing Jr. of Norquis, no? Was one of the founding members of the MICA. That's why the Mandaue Chamber was nice enough to invite him tonight to recognize, no, his efforts in helping to form the business community. Pero, para niya, for him, it was more important for him to give back to Mandaue. Gawas sa mga karaan og bag-ong membro, nitambong isip mga dinapit si Mayor Jonas Cortez ug Vice Gobernador Agnes Magpali. Usa sa mga sakop sa MCCI ug nitambong sa kalihukan kagabi ang TV5 newscaster sa Aksyon Bisaya, Glenn Soco. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga hinabang nga gipanghatag sa mga politiko gikagubtan sa mga biktima sa sunog. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote.
Sayo pa lang, gitapok ana sa mga biktima sa sunog sa dakbayan sa Mandawi ang mga hinabanggikan sa slate ni Konsehal Loli Papuano Dizon nga magpapili pagkamayor at bang ni Kongresista Luigi Quisumbing. Sa wa papasugdi ang pag-aptapod o hinabang, gi-organize sa grupo ni Konsehal Loli Papuano ang mga biktima sa sunog. Apan tungod sa kadaghan sa mga tao nga muhugog alang pagdawat sa hinabang, nagsagol na ang mga bata, mga mabdos, mga tiguang ug bisan mga persons with disability aron makauna sa linya. Pag-abot ni Konsehal Lollipop, gisugat siya sa makabungog nga abiba gikan sa mga nasunugan. Uban nga miabot ni Lollipop ang asawa ni Juan Cebu gubernatorial candidate Winston Garcia nga si Chabing. Dungang nang hatag si Lollipop og Chabing sa mga hinabang nga gisud sa mga bag ug balde nga dunay hulagway og pangan sa konsehal. Apan giundang pipila kay gayon ang pagpanghatag tungod sa kagubot ug pagdinutdanay sa mga tao. Karoon na niya, bulos na taga Mandawi, bulos na may kasing-kasing, bulos na anak sa Mandawi. Disiplina na ito para mahulan na ito, ha? Una nang mipahimangno ang buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Kapitolyo nga tangtangan nila og mga putos ang mga hinabang nga dunay hulagway sa mga kandidato sa eleksyon. Apan mato ni Dizon, naanda na sa iyang pamilya ang paghatag og hinabang sa mga nabiktima sa katalagman bisan dili eleksyon. Kani magud ato ang katuyo kani pagtabang sa atong mga kaigsuonay nga sa taga Mandawi. Nya kani manggod ever since akong giingon, wa man gyud ni ma-election or why election, manghatag man gyud ta. Buton ta niya nga mogamit og laing mga putos, apan nakapahimo na siya ini ug ang iyang ipalit og putos, iya nilang gipalit og dugang hinabang. Kapin sa 1,500 ka mga putos ang giandam sa grupo ni Lollipop samtang laing usa ka libo gikan sa gubernatorial candidate Winston Garcia. Dakog pasalamat ang mga biktima sa sunog sa padayong hinabang nga ilang nadawat ni bisan kinsa. Mayo lang, masalamat sa inyo kay nakatulong kayo dito sa amin sa pagsunog namo. Giulagoy usab sa Officer of the Day nga nagubot gyud ang pag-distribute sa mga hinabang tungod sa kakuwang sa sistema. Medyo gubot gyud kay wala dayon ma-arrange ba since nga ang ato sa mga tao nga biktima nagkinahanglan sa gid kayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Apektado na ang mga biyahe sa mga bus sa Northern Cebu tungod sa nagkagrabe nga traffic sa dakbayan sa Mandawi hangtod sa Liloan. Ang kanhi tunga sa oras nga biyahe mulanat na og 2 ka oras. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nagtigom karon ang Management Advisory Board sa North Bus Terminal alang sa pagpangandam sa umaabot nga Semana Santa. Plano nila ang pagbutang og dugang pulis sulod og gawa sa terminal aron makatabang sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw sunod semana. Wala magproblema ang terminal nga magkuwang ang mga mobiyahe sa mga bus sa Semana Santa tungod sa kadaghan sa mga bus nga gideploy sa Ceres nga moabot sa 200 ka mga units. Wa pay labot ini ang 100 ka mga units gikan sa ubang mga gagmay nga mga operators. Labing gibantayan sa North Bus Terminal ang mga bus paingon sa Agnaya Port sa lungsod sa San Remigio. So kanina ang Holy Week God, ang concentration sa mga pasahero nato usually from napay from Manila, other provinces adto mo sa Bantayan Island ngano kay ang Bantayan Island usually kaning Holy Week naa sila mga pasundaya nga instead of kaning murag fiesta na sa ilaha dito especially in Bantayan Island, in Bantayan Town yun ba proper. Sugod sunod semana, gimanabana nga mohugop sa terminal ang mga lokal ug langyaw nga mga turista nga moadto sa isla sa Bantayan. Dakog tabang sa mga bus operators ang pagdagsa sa mga pasahero. Apan nagpabilin nila nga problema ang nagkagrabe nga traffic sa dakbayan sa Mandawi hangtod sa Liloan. Ang tagtunga sa oras nga bahi gikan sa terminal paingon sa Liloan moabot na og tag 2 ka oras. So grabe yun ang kuhan siguro ba ang kanina ang effect sa mga road trippers, sa highways ngunya daghan nga kain vehicles along the way napay mga tricycles, bicycles napa sa highways magsamok-samok na Gibanabana nga mas mugrabe pa ang traffic sa Mandawi sunod buwan ato sa hingpit nga pagsira sa giayo nga first bridge. Kung mosamot ang traffic, makuha nag-usa ka biyahe ang matagbas ug mahimong hinungdan sa stress sa mga driver nga delikado sa disgrasya.
Naa sa 200,000 ka mga pasahero moagi sa terminal atol sa peak season sa makarong Semana Santa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Samara ng usa ka babay human kini gipusil sa wa mailhing lalaki sa barangay Poblasyon, Pardo ning syudad. Nalandig sa Cebu City Medical Center si Elona Belona, 37 anyos nga taga barangay Pinyol sa lungsod sa Sambuan. Si Belona gipusil sa iyang kilid sa wa mailhing tawo kaganiha. Ang mamumuno ni dagan ug misunod sa balay sa usa ka teofista Lara. Gibilin sa suspect ang dala niining bag nga may sulod nga linatik ug ang 357 revolver. Ang kapulisan sa Pardo blanco pa sa motibo sa krimen. Naalarma ang mga sakop sa security sa usa ka bangko dihang gibilin ang usa ka backpack at tubangan sa ilang building. Kinigaksyon na ni Jinky Rusit. Daling nanawag og mga pulis ang security guard sa RCBC sa May Fuente Osmeña, human nila nakiti ang usa ka langyaw nga mibilin sa bag, kinsa daling misakay og taxi. Gihulagway nga nagdupa-dupa pa ang langyaw, human gibutang ang backpack ug miparag taxi. Ang security guard nagduda nga bomba ang sulod niini ug mipara sa mga sakop sa SWAT nga atol nga nagpatrolya sa maong lugar. Ang nagbili na natas, ugbo, nakapulo. Butang niya diya. Nagbarog siya. Ano sa Dario. Pagkatento, nilakaw siya. Sa sakit taxi. Ang kato nagbili na na? Oo, kato nagbili. Matod sa mga pulis, dali nilang gitubag ang alarma sa pagtuo nga bomba ang sulod niini. Siguro lang ba? Siguro kung sa isudaan ba? Labi na gibutang sa doon sa kining bangko. Ano ito nga, nikandak na tao, professionary mission. Giilas sa mga pulis ang tag-iya sa mong backpack nga si Rafa Gozoric, usa ka Canadian national, kinsa miila sa iyang mga personal nga gamit sulod sa bag. Matud niya, gibili niya ang iyang bag sa iyang kauban nga langyaw human sila nanganaog sa gisakyan nga V-Hire. Dugang pa ni Gozoric, sa maong dapit gibilin sa iyang kaila ang bag aron dunay makalantaw-lantaw, gumikan kay agianan ug daghang tawo ang maong dapit. Is this really your things? Holy, more questions. Yes, I left it here. Where's the guy who left this bag, sir? It was just a person that was helping me from the V-Hire to carry it over here. Yeah. But you know him? Haven't met him before. Only a little bit on the island, but that's it. Daling gidala sa buhatan sa kapulisan ng Langyaw alang sa dugang investigasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ipaubos sa investigasyon ang usa ka police woman kansang bana gidakop sa drug raid sa Tagbilaran City. Si Ray Pasaporte sa detalye. Kanus ang nagsugod, probably ang illegal nga activity sa bana, posibleng nahibawan sa asawa. Gipaimbestigar ni Senior Superintendent Raylin Dunlawas ang usa ka piuan Analin Tair sakop sa Luay Police Station human nadakpan ang bana niini nga si Ronald Tair sa Joint Buy-Bust Operation sa Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operation og Provincial Public Safety Company sa Bohol Provincial Police Office sa Pinoy ana niini sa Tagbilaran City. Matud ni Lawas ang bana sa policewoman level 1 drug poser nga nag-operate sa Tagbilaran City ug lungsod sa Luay. Matud pa sa nakadakop si Superintendent Olaybar, idlas ko no kayo ni Asya, matawahan na. He had been in the target list for quite some time and luckily, finally, he was caught red-handed when he, during a buy-bust, siya yun mismo ang nakuhaan sa drugs. Gimanduan ni Lawas ang Provincial Director sa Bohol Provincial Police Office nga ipaubos sa investigasyon ang policewoman aron maestablisar kung doon na kini nahibawan sa illegal activity sa iyang bana. We will try to find out what will be his responsibility as far as the illegal activity of her husband is concerned. Base ng kining police mo yung naghatag pog information, anihang bana, oy, gipangita ka dere, mo nang adla. So that will be part of the investigation that will be conducted by Bohol IDMB
Kasong administratiba ang posibleng atubangon sa policewoman kung mapamatud-an nga may kasayuran siya sa illegal nga buhat sa iyang bana. Matud ni Lawas dunasay bana sa laing policewoman nga nalambigit sa illegal activity sa Bohol apan na-neutralize matud pa sa mga kapulisan. Ang dinakpan nakuhaan usa ka large pack sa gituho ang shabu nga mutimbang 7 grams nga may street value nga 12,000 pesos gawa sa mark money nga nabawi sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Girespeto ug di mangilabot ang PRO7 sa mga kandidato nga wa misanong sa gipatawag nga Peace Covenant signing. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Girespeto sa PRO7 ang katungod sa mga kandidato nga wa misanong ug mitambong sa gipahigayong Peace Covenant. Kagahapong adlaw, ang mga kapulisan sa lungsod sa San Fernando pinanguluhan sa hepe niini Chief Inspector Richard Gadingan ni pahigayong Peace Covenant tali sa mga kandidato sa lungsod uban sa Comelec. Apan no show sa Peace Covenant signing ang mayoralty candidate sa NPC nga si Miguel Antonio Canoy. But for our part, we would like to encourage nga unta naa sila kay again sa gingunan nako ang ilahang pagpanumpa dili pagpanumpa tubangan sa pulis kundili ang ilahang pagpanumpa o paghatag o pasalig ilahang promiso will be ngadto sa katawhan nga ilahang gihangyo nga mubutar kanila. Panghinaot sa kapulisan nga dili lang magpadala sa init sa ulo ang mga kandidato ug likayan ang paggamit og armas aron dili makabuhat og krimen, ilabi na nga nagkaduol na ang local campaign period. So atong usbon sa mga kandidato nanawagan ang inyong mga botante nga kamo musaad nga mahimong hapsay og malinawon ang atong eleksyon, and then ang usa ka paagi nini para maipakita nato ang atong tumong og tinguha. Join us during the signing of the covenant. Nalipay tagdako nga ang simbahan pod ni kuyog kanato kay pupareho ram pod ang atong katuyoan ani. Ang uban sila gani mo ini-initiate gyud for the signing of the covenant. So we are closely working hand in hand with the other sector of the community para mahangyo nato ang mga kandidato nga unta they will commit themselves by this kind of gesture in the signing of the peace covenant. Niadtong Bernes sa tigom tali sa PNP, AFP ug Comelec, doon na inisyal nga rekomendasyon ang kapulisan ug AFP sa mga lugar nga posibleng ibutang sa election watch list of areas. 20 ka lungsod ug syudad ang inisyal ewas, 7 ka lugar sa probinsya sa Sugbo, 7 sab sa Bohol ug 6 sa probinsya sa Siquijor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga estudyante sa Hagubiao National High School sa Dakbayan sa Mandaue giingon nga nasudlan og daotang espiritu. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nagmingaw ang Hagubiao National High School human sa mitumaw nga kagubot sa yuganihang buntag. Pasado las 9 unta sugdan sa tungaan ang ilang cheer dance activity. Nagtapok na ang tanan sa huwanan apan kalit lang nagubot sa pagpunay og singgit sa usa ka babay nga estudyante sa grade 7 section Peace. Ingon ini nakagubot kining usa sa mga section dinhi sa Hagubiao National High School human giingong nasudlan og daotang espiritu ang usa ka estudyante nga babay. Og sugod ni ining maong classroom mikatap ngadto sa ubang mga estudyante. Matod sa mga saksi, usa ka gwapang tinun-an nga babay ang unang gisudlan og daotang espiritu. Pagtaud-taud, nalukmay og misunod ang ubang kauban sa babay ug ang ubang mga estudyante gikan sa laing mga classroom sa tunghaan. Gidala ang mga bata dinhi sa kapilya. Sa amateur video, makita ang pagpugong sa mga magtutudlo og mga tinun-an sa mga biktima nga nahimong kusgan. Daling nagpatawag og mga prayer warriors ang prinsipal sa tunghaan og giampuan og gipainom og lana ang mga bata. Miabot og 3 ka oras ang pagwala sa mga bata una sila mikalma. Moto pagabot nako diha na nakita natong nanay mga estudyante pipila ra dili ko kay ngampuan atos nga inana nga kanang kahilak sila inana nya moso nga Nahadlok usab ang ubang mga estudyante tungod sa pagkausab sa panagway ug tingog sa mga biktima. Raglain man kayo paminaw niya na ubang estudyante rag nausab ang naong gali. Ato pagumay kay dito na naghantanan niya nami usa ka
amiga nga nang nasudlan gid siya pag-ayo gid ba dugay kay nahuman. Dini nagikanselar sa tungaan ang tanang klase nila hangtod sa hapon. Tagsa-tagsa nga gipakontak o gipakuha sa mga ginikanan ang mga tinun-an sa tungaan. Matud sa mga saksi, di mo menos sa 20 ka mga tinun-an ang nasudlan sa daotang espiritu. Nagtuo ang mga residente nga mga dingon nato nga nagpuyo sa gipamutol nga punuan sa kahoy sa gitukuran karon sa 3-story classroom ang mga nanghasi sa tungaan. Doon sa kahoy kay nako na yung mga kahoy nga giputol nga way pananghid ba. Ato dito ko nagsugod. Mao na kini ang ikatulong higayon nga giingong nga dunay gipangsudlan og daotang espiritu sa eskwelahan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga pulis nangandam alang sa ikaduhang hugna sa debate sa mga presidential nga ipahigayon sa University of the Philippines, Cebu. Kinigiaksyon na ni Christine Gallego. Dulan 700 ka mga pulis ang giandam alang sa pag-secure sa ikaduhang presidential debate nga ipahigayon dinhi sa Sugbo. Matod pa ni Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas, duha naka-coordinating conference ang ilang gipahigayon alang sa security sa maong kalihukan. We just tried to identify the specific name of individuals and task units sa ilahapon nga nagkalain-lain nga mga tasking na lamang yung area security, na ay road security, na apay katong security for the presidential candidates convoy. Matod ni Lawas, ni-request ang mga presidentiables nga taga-aglugar ang ilang supporters nga buot mo saksi sa debate. Gigahinan ng 200 ka mga supporters ang matag kandidato nga moabot ang tanan og 1,000. Sila ipahimutang sa kilid sa UP Cebu Cultural Center. Samtang ipahimutang sa interaction area ang ilang gitawag nga mga neutral citizens nga makighinabi sa mga kandidato. But these are not supporters, mga neutral ni kuno. Kay majority of these are students from the different schools. So in every identified school na sa ilahang mga contingent who will be allowed to be part of the audience with the presidentiables. So Ipahimutang usab sa interaction area ang manambong gikan sa non-government organizations kon NGO o people's organization. Dugang panilawas, dili nila ipasira ang kalsada at ubangan sa UP aron dili makamugna og traffic sa uban pang mga dalan. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Election season na karon mga kapatid ug usa sa magbalik-balik karong panahona ang mga creative ug mabulukon nga mga campaign jingle sa mga politiko. Ang mga composers ug arrangers dako ug makwarta gikan ini. Kun unsa kini kamahal ug kun unsa kini paghimo kana maoy atong sutaon. Gawas sa mga tarpaulin ug mga supporters, laing makapahugyaw sa mga political rallies karong election ang mga jingles sa mga politiko. Dinhi sa Sugbo, usa lang ang Nindo Recording Studio nga suki sa mga politiko panahon sa piniliay. Pipila na ka mga election nga tighimo og mga political jingles ang Sugboanon og award-winning nga arranger nga si Nendel Edrina nga nagbase sa Dakbayan sa Talisay. Sahod sa 15 o 30, nakalinya, automikasya, ang perang kinakita sa pamilya, matrikula, ilaw at kusina, damit at usa sa iyang mga dugay na mga partner ang Bisdak Award-winning songwriter nga si MC Ray. Karong election season, booming ang ilang tandem og mga musical masterpiece. Okay ba kanang profitable ra gihapon. Kuan lang kanang busy lang gid kaayo kay di man gud magpareha ang oras. Ari magkakuan sa oras kay mag-abot sila tanan ba niya. Puro sad ang tanan magdungan sad og pahimo. Gawas sa ilang naandang mga suki dinhi sa Sugbo, doon na sad sila mga customers sa ubang bahin sa Kabisayan ug bisan sa Mindanao ug Luzon. May pagkamahal ang pagpahimog mga political jingle nilang Nendel ug MC Ray. Ana sa 40 ngadto sa 60,000 ang pangayo kung sila maoy musuwat og original jingle. Ang original jingle ang lahi sa adaptation diin kinopya ang tono gikan sa ilang mga iladong kanta. Mas barato kini nga naalang sa 6,000 pesos matag kanta. Dunas say bayad ang mga political jingle singers sugod sa 2,000 ngadto sa 5,000 pesos depende sa kailado sa mukanta.
Sagad sa mga suki na Nandal ang dunagyoy budget sa pagpahimo og mga political jingle. Makatiwas si Nandal og usa ka original jingle sulod lang sa usa ka adlaw, hilabi na kung dinalian kini. Sa kauluhan, di mo menos sa usa ka 200,000 ka pesos ang matag jingle. Kuyaw siya gyud kay tabi kuan ka ng copyright protected ba ng kantaha. So usahay ang kasagaran na among ipa ang katunang politiko may mo shoulder ana sa pagpananghid kung kinsa man ganit na nga kuan nga kanta. Hagit karon sa mga lehitimo nga mga recording studio ang mga gagmay nga mga arranger nga low quality ang produkto. Hinuon, mapasigarbuhon ang Nandal Adriana Recording Studio o Brownian Records nga sagad sa ilang mga suki ang mga mananaog sa piniliay. Nya napoy uban dili lang ingon nga kami may mga composers diri daghan man kayo nga mohatay na mobuhat og mga laptop na mobuhat ra sa balay-balay lang mobuhat og gamay na nga embrisyo halos na lang ihatag kay para nila mamuhatay sila og jingle pero mo na naka mapabagsak sad sa mga composers diri sa Cebu City. Alang sa Action Bisaya, Jaira Jimeno, News 5. Gusto sa napagbuhat og jingle, Attorney Georgia, no? Oh, you have to be very creative and kanang witty. You have to be... Ang pagpili lang daan sa tukar, Yes. unya ang lyrics, kay kinahanglan haom bitaw, no? Ang imong plataporma de gobyerno, Exactly. sa imong mensahe, no? Kay lagi nang usahay sudlan og mga pagkatawa sad. No? In fact, the guy even said that because some of these songs are already kanang nanay tag-iya, you have to ask permission. So you don't know. Sige nga lang mga popular man sad, kay aron may numduman. Exactly. No? Kay magsigig tukar na, labi na nga ng mga rekorida, no? Kinahanglan man na mo register. Kanang upbeat ba, makapasayaw ang mga tao, yung paminaw. Nga, ginig-abot nimo dito gyud sa pagbutar na, nig-shade na nimo, may numduman nimo ang jingle. Kung kinsa na ang jingle. Yes. Well, good luck to the composers. Kuyaw lang og daghan magkapariha kay masayop ang butante. Well, it will really happen na pare-pareha og ka ng music. It's daghan ang magkapariha mga yan, lyrics na different. Yeah. Bisa ka tong mga karaan, naghapon tumamalik tong mga karaan tutan. Well, actually, mas indot na ibalik-balik or sige, name recall, you know, familiarization. Paukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay gilang kutob sa balita, Aksyon!